Mga agaon, last but the least sa to? Okay, kata mo sa mga to mga agaon. Last but the least. Last but the least. Last but the least. Sayang na kinaw. Take pre. Sabi. Pididik na pero Undang na dia. Undang na dia. Abotado podang ala. Wa ka tubo-tubo na. Sige kagkaon. Ipala, nagsige ka bukaon. Tapi telepon bab. Uno. Ayo bab. Ayo bab. Aku telepon. Mga agaon, sa di pa mo tanaw aning video ha? Nangita mo mong trabaho? Or nangita mong trabahante? Mauli para sa inyo agaon, Job Goods Philippines. I-type na niyo sa inyong browser or i-follow ang ilang FB page. Makita na niyo po sa hiring. Kibaw mo kung unsay nakanindot anang Job Code Philippines mga pre? Unsa man? I-input ra nimo ang imong location, makita na manggawas na dito ang klase nga trabaho. Lo, bisag unsa? Oh, Kuyawa. Inikan nga ko trabaho? inikan. Napagi mas nindot anang Job Code Philippines mga pre. Unsa man? Unsa man? Sa mo nangita kag trabahante? Example pre. Nangita kong trabahante. Tig-deliver sa akong negosyo. Unsa man ako pagkuan? Sa iyo na rin na pre. Aw, click ka lang ning tulo ka blacklist sa Igbaw. Dayon, click here to publish for free. Ang nakanindot pa siya pre. Libre! Click ko na rin mo. Imura na fill-upan ang dirang fill-upanan. Ibutan nimo ang company name, industry type, phone number, email address, o kung unsa imong hiring. Nanar na ka sayon. Mo'y nakanindot aning Job Code Philippines. Matay ka nindot ang nanay. Unsa ba magihot niyo mga agaon? Mag! Job Good Philippines na mga agaon! We love Job Code Philippines! Pagotas Wildo, usa may trip na taron. Ha? Wildo stongke, usa may trip na taron. Kaya para sa kuwan lang, gikapoy na ako kung paso-pasoy. Magkarni na po ito ba? Kaya chill-chill ba? Gikapoy ka? Oh, chill-chill. Alakaw dito. Pag-pag sildo. Chill-chill na po ito, beer. Beer. Alakaw dito. Beer ko siya ka. beer, patay sige kung igit-igitan eh. Beer, gara beer. Beer. ya. Karne. Karne. Subsuman to, karne. Oh. Ah, sayun. Atar gini mo. Sige tago, tuloy na ko sudah, sige igit-igit ay. Lulos ko ah. Ako sige tara. Ato tag tambungon. Ano porma? Ano? Wala ka dia lain. Tayo porma deh. Ano? Unsa man inyo dam? Unsa ato? Huwag ka mo itindero, wag mo ulit. Palit mo sa badodok eh, sood na eh. Ha? Atang sarapan mo na ikaw. Ha? Buhaton ninyo. Gay ko ano? Paso boy. Gay ko ano? Baka kita lagi putra ko na smoke ko. Nagulis mo. Wala, kimitang sa ko ano? Ang tubig ba? Di ba pilit? Gahe pre. Naptan na sa gahe. Mga agaon. Maglimpyo sa kuskuan. Ya. Di ka magkuhan, limpyo na po ani mo. Awan adaw na. Uy. Maglimpyo na bagi ba na kamalilap? Mura bagi dugis kalihukan. Adili na tanan. Oo, uy, kalihukan, uy. Nga, uy. Hindi ka sakit ka lagi po yung Anga, uy, cute. Anga. Natemrog ako kayo na ipitan ni ba? Ngipuro sakit to buwang, uy. Ipit ki ba? Mau siya agaun 2 pieces of chicken. Agaon, atong puta kag asin. Jadi gano na nimo? Di ba black pepper? Agaon, atong puta kag tangad. Lay, pauno na ako na. Agaun. Kuara to. O mga agaon, ato sa ni ibuwat sa para muugaw ah. Okay kayo? Like that, like that. Agaon, kina magmarinate ako. Speed doon mga agaon.
itlog. Agon, magluto na ta. Mantika. Agon, matik lulon na ta. Agon, ato na baliyon. Agon, hao na. Mga agon, last but the least sa to? Oh, kami. Tata, busa mo na to mga agon. Last but the least. Last but the least. Last but the least. Mga agon, eating na ta. Humay pa ikanon. Wow! Gihana po. Way pa nang hiray ah. Away pa rin nila. Bigo. Na kuya, kuya. Wanip. Yo, ngong ko naman. Ano? Sayo na kena. Yo. Yo. Tama. Kami ako. Sabi mo kayo. Kaya ikaw? Init man na. Mama. Rubo na. Rubuhan ni mo tingay. Kumbaga yun. Grabe ikaw na. Grabe, nagkugas Marjon. Ni kahanay oy. Unta Love. crossing man inyo daw ni naniko na mo. Pauloy! Pwede pa rin eh. Malsunggo eh. Nabot mo kasi lahi. Gani pa naman ay. Kita susiko. Grabe, nabagtang ang manok eh. Nagkumo ka. Tawas Marjon. Nagkumo daan. Grabe nagsikuha day, ano pa ikumo. Kami gino, ano ba? Munik lang ang bitang uso. Ngaraw tumo ba. Baan ang gapur gaya. Kamu gugog dito. Sinusugon niya. Mga. Dahil palinis pre. Sudah kan ulo. Asan mo zaman ka to. Daon pa naman taon na. Sugar kay ko. Ay, ayaw. Dinamita, isa, bato ba? Cuma bidli no no. May Kami sili ko. ha? Sili. Ada bidli. Kanya, Bidli lagi. Kamot na humay. Hindi kani ka ng susta ko. Ay, bali ha kayo. Klaro man, gibidlian ka. Bitaw. Kanaw ka, gibidlian pa na. Oh. Labi, nagwa na bidli eh. Gibidlian pa ganina. Ibilihan na. Oh, gibidlian. Oh, ibilihan pa na. Oo. Amurag na sa'yo pong istorya, bidli yung naong. Ay kung sugo-sugo asab. Suka-suka yung suko. Pusa na mong uno do. Ya ba ito kag ikanabel dito re. Kisam day uban re. Ano ba ko? Ako nakaon. Usaway ka pa ah. Kapaas mong mata. Gabi inom ta ron do napagay pong adlaw. Duha. Ano kanon? Tiki-tiki bro. Ang dami ba? Grabe Kuya Kinoy, may kaon. Usahan mo kaon, bilang gyapon tambok. Na, permente kaon dong. Magkaplapas-lapas pa. Grabe. Lagi mo kuya. Huwag tang ang manok eh. Dengan pakai kanon. Huwag tang manok. Gilan-lan man ani. Mabangil na sad ni ron. Agaun! Linig na! Wow! Na? Huwag lidik na. Yung hakop gapon. Lah. Sabi. Lidik na pero. Ondang na dia. Ondang na dia. Ondang na dia. Abotado. Abotado podang na. Wa kay tubo-tubo na. Sige kakaon. Ipala. Nagsige ka bukaon. Ako telepon, Bob. Dili uno. Ayaw, Bob. Dos. Ayaw, Bob. Ako telepon. So shout out diyan ni Tio Juan. Hilboy na. Mo din igibutan na plido. Shout out ni Adrian Parungaw, JJ Calzona, Clifford Naval, David Violon og Salas GM. Og shoutout ko ni Edmar Season, Julito Toron, og ni Boss D, alas Boss Decoy, og ni Nel Lambo. Shoutout ko ni Angelito Perez, Ethan Lawrence B. Ursais, Marjon Dangasi. Shout out ko sa ni Geraldine Pons Hilboy na.
Shout out ni Chad Ortega, Clyde Ortega. Sa ikaw? Shout out ni Arnaldo. Ha? Arnaldo. Ako Anday. Isa? Ani. Tiyo sa ni Arnado, tati si Arnado, ug duha ka anak niya si Hokin ug si Kevin Arnado. Shout out.